Someone has said this, the best way to know God is humility. The greatest obstacle is pride. Ang pinakamaayong paagi sa pag-ila sa Diyos mao ang pagkamapaubsanon. Ang pinakadakong babag mao ang garbo. Mga igsoon, sa panahon ni Jesus, adunay daghang mga makamao. Maalamon, edukado sa balaod ni Moises ug sa mga propeta. Sila ang mga Pariseo ug magtutudlo sa balaod. Kung edukasyon sa pagtuo lamang ang istoryahan, makaingon jud ta nga bulahan kaayo ning mga tawhana. Tungod kay nahatagan man sila kahigayunan nga matudloan. Pero mga igsoon, sama sa kasagaran nga mahitabo sa mga edukado, nahimo silang garboso. Wang ilang garbo, mao'y hinungdan nga sila wala na hinuon makaila sa Dios. Wala na makasabot sa iyang kabubuton ug pag-iya. Mga igsoon, mao kini angay natong bantayan kanunay. Kun daghan natag mahibaluan, kun daghan natag kaantiguhan, mag-amping ta nga dili mahimong garboso. Kay ang garbo mao'y makapalayo nato sa Ginoo. Kung dili ta magbantay, ang garbo magsira sa atong hunahuna. Dili na ta abli sa mga bag-ong pagtulunan. Kung dili ta magbantay, ang garbo magsira sa atong mga mata. Dili na ta makakita sa mga lihok ug buhat sa Dios diya sa atong kinabuhi. Ang garbo magsira pud siya sa atong mga dalungan. Dili na ta makadungog sa iyang tingog ug inspirasyon. Diya sa Ebanghelyo, from the Gospel of St. Matthew, chapter 11, verses 25 to 27, nadungog nato si Jesus nga nagdayig ug nagpasalamat ngadto sa iyang amahan. I gave praise to you, Father, for although you have hidden these things from the wise and the intelligent, you have revealed them to the little ones. Dinhi mga igsoon, ang little ones, wala lang magpasabot o mga gagmayng bata, kundili mga tao nga ordinaryo o mga gagmay sa katilingban. Sila kadto mga mapaubsanon o nagpakita nga andam maminaw sa pulong sa Dios. Ang mga maalamon, dili baya dautan sa mata ni Jesus, apan iyang gisaway sila. Kadto mga tao nga nahimong mapahitas-on tungod sa gihuptan nga kahibalo, sama sa mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod. Tungod sa hunahuna nga sila puno na sa kaalam, dili na nila dawaton ang gipangtudlo ni Kristo. Hinaot mga igsoon, nga dili kita mahisama kanila. Kini nga Ebanghelyo, magdasig ka nato sa pagpamalandong ug sa pagpangutana. Giyon sa man nato pagtanaw ang atong kaugalingon uban sa mga tao ug atubangan sa Dios. Giisip ba nato ang atong kaugalingon nga daghan ug nahibaluan ug nasayod sa mga dagkong butang labaw kaysa kadaghanan? Aduna pa ba kita'y dalunggan nga anda maminaw sa hunahuna ug ideya sa ubang mga tao? Magampo pa ba kita sa Dios ug mangayo sa iyang lamdag, giya ug inspirasyon? O giisip na ba kaha nato ang kaugalingon nga mas nakahibalo ug mas makinaadmanon kaysa uban? Mahinumdum lang ko sa istorya sa usa ka bus de pasahero nga nagdagan diya sa kalsada. Unya, nakaabot sila sa lugar nga dihay natumba nga kahoy. Dili man sila makalusot. Kay ngano, ang ilang bus nga gisakyan, musabod man mga usa ka pulgada lang gyud sa sanga sa dakong kahoy nga nagbabag da sa dalan. Nanganaog ang mga pasahero sa bus, hasta ang driver.
unya daghan kayo nga to nga naghatag og mga maayong hunahuna, unsaon nga makalusot sila. Nya da may bata nga gamay nga lalaki nga niapil pug kulikot didto kay nakihiusisa ba. Sus nasuko ang mga dagong tao. Pawa da pubit ni bata. Samo kay kangano apil-apil man kadini. Sus ang bata mo sa driver. Noy. Pahiyo sila ng ligid o gamay. Hilom ang tanang tao nga nakadungog sa bata. Kaya ang gisugyot sa bata, pahiyosan lang gamay ang mga ligid aron nga makalusot ang truck. O nalamdagan silang tanan, ilang ipahiyosan o gamay ang mga ligid. O tuod man, mios-os ang bos. O nakalusot, gikan sa sanga nga nakababag diha sa dalan. Mga igsuon, katumawang istorya, magpahinumdum lang nato. Nabisan ang mga ordinaryong tao, bisan ang mga gagmay diha sa katilingban, aduna bayay ikatampo nga maayong hunahuna kanatong tanan. Ang banggiitan nga pilosopo nga si Socrates nagpahinumdum, true wisdom comes to each of us when we realize how little we understand about life, about ourselves and the world around us. O sa pagkatinuod lang, mga igsuon, dili gyud ta angay nga manghambog sa atong kahibalo o kantiguhan. Tungod kay kini, gamay ra gyud kaayo kung itandi sa mga butang nga angay pa nato nga mahibaluan. Hinaot nga haluyo sa atong edukasyon, magpabilin kitang mapaubisanon, andam kanunay nga matuduan, andam nga maminaw sa opinyon sa uban, ug labaw sa tanan, maminaw sa Dios pinaagi sa pagka maampuon. And we always remember this, the best way to know God is humility. The greatest obstacle is pride.